Hello dong, good morning. Murag gipamalandongan nako ang topic nga imong gi-discuss. Murag lisod gyud kay siya, lawom-lawom siya nga doktrina o pagtulon-an sa atong simbahan. Kailangan siya og kanang sakto nga pamalandong. Kailangan pod siya og kahibalo mahitungod sa sakramento. Kasi ang atong gustong hisgutan karon, ang giingon nimo nga ex opere operato ug ingon man pod ang ex opera operantis. Now, bago nato na siya masabtan, una nagahisgot na mahitungod sa sakramento. So dinhi sakramento na siya sa kini ang Sacrament of the Holy Eucharist ang imong ginapunting dinhi. Pero kanan na siya, present na siya nga elemento sa tanan nga mga sakramento. Now, aduna tay pito ka sakramento o kanana ang ex opere operato o ex opere operantis. Ana-ana siya nga mga elemento diha para ma-confer ang grace o para pod madawat ang grasya sa mga recipient. So, una, sayra nato nga mahimo lamang valid ang usa ka sakramento kung pananglit na sunod ang matter and form. Naad na siya kanang matter and form sa matag sakramento. Kung pananglit nag-initiate ka sa usa ka sakramento nga walay matter, dili siya valid. Kung nag-initiate ka sa usa ka sakramento nga may matter pero walay form, sumala sa gitugot sa simbahan, dili pud siya valid. So, ana ang present diha ang matter and form. Pananglit, unsa maning matter and form? Kaning matter mao ni siya ang makita nga timaan. Sama po ng atong simbahan, naapoy mga timaan. Dahil upat ka timaan ng atong simbahan. Ang mga tao po nangita og timaan. Sa atong simbahan, para ma-confer ang usa ka sakramento, doon na po siya mga timaan. Matter. No? And form. Now, kining form, maupod ni siya ang purma o ang gisulti mismo ni Kristo. Or gisulti sa mga pare tungod kay gisugo sila ni Kristo sa pagsulti ni ene. Kuha? Pananglit, bunyag. Unsa may matter and form ana. Ang matter sa bunyag, ang makita nga timaan diha mao ang tubig. Pag magbunyag ka nga walay tubig, dili siya valid nga sakramento. Unsa po'y form ni? Ang form diha kanang gisulti sa pare o gisulti sa ministro or meaning gisulti sa mga lay leaders. Ako nagabunyag kanimo sa ngalan samahan, ako nagabunyag kanimo sa tubig o ako nagabunyag kanimo sa ngalan samahan sa anak ko Espiritu Santo. Mo nang gisugo pud ni Kristo, panlakaw ka mo sa tibuok kalibutan, himua sila kumong tinunan, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. So naka-refer siya dito. So, once nga gisulti na sa pare o sa laiko, valid na ang bunyag nga gihimo. Sa uban pud nga mga sakramento, ana apod na pananglit sa Holy Eucharist, unsa man diha ang matter and form. Ang matter mautong dinapay nga makita. Mingon si Kristo, unsa man ang form? Ang giingon diha kanang gibalik-balik sa mga pare og sulti. Ug ang tanan pare nagsulti ni ana tungod kay mauna ang form nga gisulti sa gisugo sa simbahan nga maoy isulti kung mag-initiate sa usa ka sakramento. Unsa na siya nga form? Kini mga kong lawas, dawatan nito nan og kana. So, nahimong kumpleto ang kuan. Okay. So, nasabtan nimo. Sa uban nga sakramento naapod na, pero dili na ko mo elaborate pa dito sa uban nga sakramento. Kung unsa na mga matter and form kay balo naman sabta ana, kay balo naman pod mo ana. Now, unsay connection ni ini sa gisgutan nato nga ex opere operanti, operato o ex opere operantis. Okay, mao ni siya. Ang pagsabot nato sa ex opere operantos diha sa grasya, mahimong ma-confer ang grasya, mabisto, mahatag ang grasya kasi ang sakramento nagisgot og grasya eh. No? So, moabot ang grasya dili tungod sa aksyon sa usa ka tawo, kundi tungod mismo sa pag-initiate sa sakramento itself. Ang sakramento mismo. Or ang trabaho, ang buhat mismo. Dili kumbaga dili mo gawas ang grasya, dili mo maangko na to ang grasya. Ang grasya nga naa diha sa usa ka sakramento tungod sa usa ka tawo, kung dili naa na siya mismo.
No? Naa na siya mismo tungod sa gahom ug sa promisa sa Dios. Mao nang naay sakramento, naa ang gahom sa naa ang grasya sa sakramento. Okay, mao nang gipasabot og the work nga sa Latin pa ex operato. The work, ang buhat, nagabuhat. Ang sakramento mismo, mao ang nag-confer diha sa grasya. Kung ma-valid siya, pag pag-initiate sa usa ka, kung ma-valid siya pag-initiate, mo gawas maangkon mo kumbaga kung ma-valid siya sa pagsulti sa mga leko o sa mga pare nga ang akong ginamin dunay matter and form, anaa ang grasya 100% as promised by God. Okay. So, nagpasabot ni kay buhat siya sa usa mismo sa sakramento, buhat sa buhat, worked sa sakramento. Wala siya magadepende kung makasasala ba ang initiate sa usa ka sakramento. Pananip yung pare makasasala, liko makasasala, o paano makabunyag ang liko. So, makaepekto siya dito sa grasya. No, dili. Kung paano makasasala ang pare, nakaepekto ba niya dito sa grasya kung nag-initiate siya sa santos nga ug nag-perform siya sa sakramento, sa santos nga misa? Wala makaepekto. Wala makakuan niya na. No? So, buo siya ang sakramento. Now, on other part, kanang giingon na to nga ex opere operantis, mauna, naga-refer na siya sa value, sa kalidad, sa minister, o sa recipient. No. So, mauna, ex opere operantis, depende sa nag-perform ni Ana. Nag-perform. So, pananglit, ang leko o ang pare, mingon siya, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Mansanak sa Espiritu Santo, nahimo siyang valid nga sakramento. Pero sa value niining nagabuhat, doon na siya isala. Pero wala siya gitanaw sa Dios nga makasasala siya. Kay mo lagi to gikan ang sakramento mismo mo nag-produce og sarili niyang grasya. Nagi-confer, no? Confer. Diri sa liko og pananglit sa recipient naman, madawat nila ang mga sakramento dili automatic nga pag perform na sakramento nabunyagan na ka or mayung ka pananglit akong tao na ka tudloan na ka unya nabunyagan na ka nadawat tayo nimo 100% ang sakrament ang grasya sa sakramento ni adto 100% dili no dili na siya automatic nga makuan kasi nagadepende siya sa kalidad, nagadepende siya sa value sa pagdawat nimo anang sakramento. Dunay mga requirements on the part sa tao. Pananglit sa recipient, ako ang recipient sa santos nga misa. Nag-apil ko og misa, ang pare nag-perform didto. Unya ako ang recipient na nag-attend, no. Pag katong grasya nga 100% dito sa santos nga misa, maari ba sa ako tanan? Umaadto ba sa tanan sa mga tao nga 100% po? Depende. Kasi depende siya sa value. No? Depende sa value. Nag-attend ko og santos nga misa pero dili ko naka-focus mismo 100%. Then ang grasya nga dawaton nimo gikan adto nga sakramento, dili pud siya 100% nga madawat nimo. Kung nag-attend ka og misa unya, nakakita ka og check na disturbo ka, naghugaw ang himong huna-huna, unya hangad na po ka dito sa dakong cross dito sa taas sa simbahan, at tubang nagdiniyos na po ka dito, nakita dito sa Dios. Kasi nga doon na kay kakulangon dili perfect ang imong so tagaan ra sab kang grasya nga igo nimo. Tungod kay ang principle man gud nato, ang pagtan-aw man gud nato sa hostesya, no? Sa Dios, ihatag niya kung unsay para nato lang. Ihatag niya kung unsay para nimo sa pag-perform nimo. Pero ang tanan nimong gibuhat doon na siya equivalent nga grasya. No? Gihatag siya. So depende ni karon. Naay nag-attend sa nagdawat sa sakramento, nagdawat sa sakramento nga 30% lang sa grasya ang iyang nadawat, 100 no sabihin natin 80% kasi depende sa iya. Ex opere operantis. Kadtong recipient nga nagabuhat
recipient mismo, no, kanang di na nag-refer siya sa giunsa sa pagdawat sa tao sa usa ka sakramento. Maor po to ang grasya nga iyang madawat, dili 100%, dili po siya automatic. Okay? I do hope nga makahatag siya idea, pero sa pagkakarmao na akong pagsabot, dili ko expert ni ini. Mao lang gyud ni akong nasabtan sa base sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Daghang salamat.